sama kumuagi ni Pita bay. Yes, kumuagi. Kaya. Sa kumuagi ni bay. Dakanan do mga tao day. Pre, sa problema mo pre. Tapangi ko nyo kung saan may pag-agi ni. Tapangi ko nyo. Saan yun rana? Saan yun kayo na? Pre, kaya pre. Tuloy mo. Kaya. Tuloy ko yung saan may pag-agi. Sige. No. Salamat kayo. Salamat kayo. Kamatay sakit ay. Uko, bawa na to. Pwede man kamuagi dito yo. Kamuagi ka. Ano man ni? Kasal minita ka bisig ka kamuagi. Saan tayo no? Kamatay. Pwede ram leader skilled mo agi day. Galisod-lisod sakit paki kung kamot na ko natukod sa balas. Kamatay pwede ram tutulod ra di mo agi day.